Dili na mahasol ang mga mag-uuma o humay sa probinsya sa Davao De Oro kay mogamit na sila og drone technology nga gipaila-ila kanila sa Department of Agriculture aron sa Palaysikatan 2.0 nga higihimo sa Provincial TESDA Training Center sa Barangay LINOAN, Munisipalidad sa Montevista. Ang Davao De Oro napili isip pilot area sa Department of Agriculture Drone for Rice Project Demonstration sa tibuok Region 11. Ubos sa proyekto moabot sa 1,500 hektaryang humayan ang gigahin sa probinsya alang sa drone assisted rice production technologies ug sa 50 hektaryas niini anaa sa Barangay LINOAN, Montevista. Misalmo sa demonstration sa bagong teknolohiya sa pag-uma ang mga mag-uuma nga nakadawat og 10,000 pesos nga production assistance matag hektarya. Kalakip na dinhi ang libreng drone assisted direct seeding, fertilizer spreading, soil ameliorant application og pesticide spraying services. Tungod sa drone mapagaan ang trabaho sa mga mag-uuma o humay, makataas kini sa produksyon ug labaw sa tanan ang pagkunod sa gastos sa labor. Mahimong epesyente na sab ang trabaho sa mga mag-uuma kay ang drone na ang magtanom, mag-abono o mag-apply og pestisidyo. Ang drone technology kabahin sa paningkamot sa national government pinaagi sa Department of Agriculture aron mulig-on pa ang sektor sa agrikultura. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.